Happy birthday, Bulkit! Happy birthday, Bulkit! Happy birthday! Yay! Oh, happy birthday, Bulkit! Happy birthday, Bulkit! Salamat, Bulkit! Hala, lamig kaya akong cake. Ow! Hala, bakit ate ka sila eh? Mamukabantay, nakasurprise ko eh. Kamu mo, thank you. Makabalos lagi ko sa birthday na ako, bantay lagi ko. Hala ka na! Hala! Ito, ay surprise. Ito, gusto ko ma-surprise. Hala! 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 Dili ko mag-expect mag-hatag di kasagwag inani. Hala, grabe! From Boy Bulkit to Boy Bulkit. Yay! Uy! Na! Hala, dagana! Hala, first time na ako na naghatag sa ako ah. Hala! Sa una, wala jud ko nakadawat og inani, robot-robot. Oh! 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 Allah! Napagay tarak-tarak pareha sa gisakyan. Sada man nga truck-truck dili ni dakpon sa RTF. Oh, grabe. Allah! Dira. Na kahoy. Anak na yung mga pulis, sa mga sundalo-sundalo ni sila. Mga tao-tao, magbantay na, ay dili ni sila kay ay kana magtipok-tipok na sila, dili ni sundalo, mga CBO ready ni. Abi na kong sundalo. Hala, na ako'y bago nga flashlight. Salamat, Bulkit. Hala, sa dakay ani oy. Ay, telescope. Wa, mau ko'y makita ani oy. Ito makita. Wala, saan ka ni pagamit? Kulito.